Naa sa kay isang sunod sa kutok to sige magisingisi. Hi guys. Mao nag among tinanom nga mani. Unang block. Duha man ni ka block tapos isa rito. Dagubang kay wa man tarok. Agam agam gibutang ganing man kay tagtulo man ka buok. Kakagit manok. Usa ra man gini tarok. Ah, sa ito man pangpunan bitaw na kung ko na. Bago to tanan. Dag usa ra na gamay ra ni unog kay usa ra man. Ay ka ba mo forever bakas Manila? Ano ang trabaho ito? Ja. Garahaman ko gari ko sa bukid. Dani ka. Kulto. Mo bakasyon na naman ko dito. Mga tulo ka buwan, sa muli na po ko dari. Niga magkasalingan, amo na ka, po ka dito. Bisaan ra ko, mura ra ko na agwinjo. Nga malig, maana sa ka, tama December, rong na po ko ka pa na Pasko. Trabaho. Pine, may halin. Sa, naman, nagbantay dito, bitaw. Sana, samot na. Mabangkrap. Di ba, ugwa ka na man gapoy kita, ka naman nagbantay. Wa lagi gamay ra. Uwang. Sa mapangitag pisto. Gani ko. Napay trabaho na to. Busy na Pasko. Kana may lisod. Sa, luoy ko na ni Pasko. Kawa ka diha. Ano dai? Na Romeo. Da. Butasan na Nga miss ko ang ganiha guys, simbahan. Azuan ni og kanang nay chapel clearance. Sila mo muli para sa Antequera kay magkuha og kanang nay chapel clearance didto nila sa ilang sityo. Diyan nga magseminar. Paano maganda mas mga sinina ipangsuot. Maganda mas ihikay. Magyam ko mas limol padugo sa kakabaw. Aga sa kakabaw, gihatag na si Zangbos. Unsa man uy mo kuno ng kabaw, di man angay kanon. Di bitaw. Mao mo gunay nakatabang sa tao para magdaro. Dawa, di naman. Tama naman. Ha? Napusla naman. Luoy po, di ko mukhaon ng kabaw. Ikaw, di ka mukaan. Kami mukaan. Di ko mukhaon jud. Kay luoy, di man kunong kabaw ay hawon. Kay para manas basak, magdaro. Ay, di nga nubos. Kung una. Tawag kabaw. Mamindo. Unsa kuan na guys karang ay gitawag na may das kuan unang Domingo sa simbahan. Shout out sa mga taga Antikira ug nakadungog mo dito og gabi gitawag nga Limol sumabong ng asawa ni Teresita Borato. Ah, Daris alis siya kay gitawag naman. Katulurang man ang tawag dahil nga magkatulong tawag kasal na. Di ba inig nga magkasal ato pag kalagada dun sa Manila? Karga kay asa no negosyo to. Ida to. Na may nagbantay. Bankrupt da to. Hinay na, hinay. Alin? Wala mo hinay man, nga parehara man siguro. Di eh. Ay, Lahi daday og ganang nay ag nagbantay og Gwapo. ug tag-ida day. Gwapo. Daghailin. Gwapo man. Daghan malit. Silingan. Sira hilasun. Wapo. Daghan ka mamalit. Wapo. Tana ako daghan malit. Kita ko sa imong lista. Mo ra maghalin. Ikaw og siya nagbantay. Eh. Abay, kurinta ron wa na. Kabuok. Damo na magi kurinta ron. Kay ako, kurinta, kurinta. Kaya na makaranagan sila ng 20. Kapinhalin. Kami, itong Makabuhi na naman na. mabaligya o bangos. Yung mga idugang. Dasa makamukong ka. Dito. Daghan na kay timplahan. Bangos naman. Ay, naranay kurinta kada isa. Da ka nang kuan ay bukog. Gay mo ra nang paraklutan. Ito. Kana kay arong daghan na kay hatag na nga regalo. Magseminar na may umagay sa kuan. Simbahan. Lipat ko. Mo ni mani guys nga una namang gitanom, nanubo na. Diyan na pa didto. Pero ang black didto. Unsa magtanan na po kog ikatulong black, mani gapon. Kaya makalingaw ko ning mani inig harvest. Kato man ito, tanom to. Inig man na mag Kasal, guys, adto mo kag-oo kay di gapon mi mautrog. Bisag makasal akong Limuel. Maora gapon agahong pag tratos ang ginikanan, mahatag gapon ko nila konsumo. Sa ginikanan. Ha? Sa ginikanan. Imo ra man ang mama, man ni problema kay isa ra man siya sa kabuok. Dani pupudyaan ug na ibay. Kung makatukod nagbay. Pagbay may puhon, guys, dara ra pud sa kuan. Kapad. Pati hinduanan nimo dapit, dapit kana. Karang gustan ta mo ubos. Apay nang kapadas. Sa paliti kung lagaraw. Ana hilo. Ikaduot na mo koy mawir. Mawir nga na. Pagka ana. Lagarawon panadaan. Na dari way nanurok imo man ang kuan. Turong buko ato to ah. Ikaw mo gud ay rapit na side. Na? Iba ibabaw ka? Ako sa ubos. Sa Ang imo babaw na. Tuk-tuk oh. Wala. imo dai kita ini. Oh. Sama na diri mo ko ubos. Samot na dadto katapok-tapok ko ano na. Maka-stress man di po ning kudong magpakasal. Ano bang ko? Kadagahan ang hanaon. Adto tas tagbilaran ko ito sandal og sapatos. Ag imong tiil lagi og masukdan ba na nga gamay man. Palit. Abang na ko diha. Pasukol ko diha. Ha. Merkado babaw. Tas so. Dako na kag hinluonon. Kana dapit to ah, taygus kan. Ano sa kadlaw na? Sa premium nimo. Premium. Naamo sila isa mga tutusin sa premium. Hoy, premium, premium. Ag premium, inigama nagkasal. Ito yung malibang ko. Libangan ko. Ag premium, inigama nagkasal. Hindi ka na matuok. Libangan ko. Ha, ha? Kanang imong mga tujo, inigama magkasal na. Basig inigama magkasal. Kuan ka, maluza ka. Kaya makulbaan na. Cool. Ano ka, ano ka? Ano ka? Di ron ting bunga og mulberry. Ah, gamay ra man. Aslom. Da kani mga tanga di pa daning limunin balik na jang Manila karon ipanakat jang manok didto. Mali nga mo ingani magtanom-tanom sa garden. Makawa og stress ba magtanom-tanaw nga na ni mga tanom. Ha. Di lagi lalim magpakasal. Daghan sa kay asa kasuhon. Madugaling ka na sa Plurame, gitabangan ko. Si Ate Ruby mo ulit nagkasal. Og si Nicole. Di kompleto agahang maigisuon. Kay ag taga Manila, way mo uli bisag isa. Katong kasal ni Plurame kompleto to kay agahang isuon sa Manila ning uli. Unja, agaha pa ng mga pag-umangkon sa Cebu, sila Gian, sila Nicole, sila Cristel, nang uli. Pero karon sa kasal na ho, di sila makauli. Di ka na klase. Pero sige na laman. Saan nga di man jud makauli. Si Mama Julie, makauli po di isang anak duha. Kaya nga naman kuno na nag-exam. Excited na po kumupaso puhon. Paman lagi ni. Paghisig lang magising-isi. Tay ka ka. Nay oh. Nay inas limil daan ay sabutan ay. Ibilin ka ani na ha. Naibili man kuno kunay. Mura ra po kugwa nagminjo di ay. Kaibilin man. Aw eh, mura lamang kong aulion. Oh, tinuig. Sa, ngano ko sa kaadyo mura pagsiman. Pag tulo ka buwan. Unsa sa kabuan pa daris Bohol imo kong auban-ubanan. Ta. Dong si mana? Nalili ra po kaadyo. Tulo na pag buwan. Hay may mga doktor diha lagi mga utlanan. Pasok. Eh. Tanong ta. Adto utlanan. Dagat na ning away maihap ra. Away. Katurang nai. Masa? Na ito kong gindulman. Nga kang gihapak pag uli. Ingan ka nga di lamang kumuda Jun. Nga wala normal man. Diyan na ni pag uli na. Normal mo to. Kaningan kag di laman mo dadun no kasal. Kahiwa ba kapag ingan ni mo dadto nga di laman ka mo dadun nang hila ko. Ka. Na nag-imot-imot ko. O di ay. Eh magag o. Gaygo. O pa yung di na. Tsa! Sabi yung di. Di nagpagsa. Di nga na. Hindi nga na. Kasi nga di. Ah, di na. Ningan ka og unsay ang gusto nga laagan. Musugot ka. Pero ang imong giingan mo uli. Ang mo uli. Da sige ra istorya. Tabi, hindi mo uli. Siyempre, first time ko magkita. First time. Sa mga nangutana og kano sa makasal karong kuan October 26, 2023. Og di lagi si Limul Musibat. Di babaw gikan. Mara dun og di si Limul Musibat. Nay, og musibat si Limul nay. Ini kasal sa ama nato. Na si Romeo. Tutol ang kasal. Nay, sa ama nato og musibat si Limul inig kasal. Hugta man ni kuan ba? Kuan kamo rin bala. Kanang hugta man ni sako mo. Abi kong si Limul huktan. Ikas revoluciones ug mapungo magpuput ako. Huktan ka Limul. Gusto ko og sa nina nanay mo sa nina ni Imelda Marcos. Diha. Uwa galing. Simple na. Oh, kas ang gamit ha. Lagi mo pagmama, kinahanglan nga lami pag sanina. Kay siyempre, kapila ba dita akaslon kas araman. Na kas ara magamitan. Gamita imong mindset. Di lagi. Parang sanina nga magamit inig musimba. Gamita. Imong paliton. Imong kuan mindset. Mindset ikaw gali di nga gamit imong mindset ka mo inom gyapon kag beer. Dako nag imong tijan. Ano di inom? Nan sa kay tang sunod sang kutok tun sing magisingisi. Daghang pa yanda mo nun unsa. Murag wara. Nahuma naman ta. Ug andam. Unsa agi Gamay hawon. naman ko ang sus ta ka sa kuto. Kuto na. Kuto. Ngasa man na. Ah. Ya wala naman gitong kabaw ihawa. Yani lagi. Hello, uy, bayloan naman ang hagbaboy. Belo eh. Ha? Di pwede kay nasaad na to. Pag panaad, Manuoy panaad lagi na. ko. Bahala ka ang agastuhan. Mupayat ko baboy duha ka buok ang pulis kabaw. Panaad, panaad. Luoy lagi kabaw, my love. Panaad, panaad. Mauna na. Unsa kay wa may tawo mo kaagabaw daan eh. Kami Kana na. ang mga tiguwang. Kami na. Sa mga masakit hindi man mo kaagabaw. Daraghan. Mukha ka gabaw. Luoy lagi ko sa kabaw, my love. Ihawon, mahilak ra bagad ng kabaw gihawon. Kami na. Di day mo maluoy kabaw gihawon. Grabe naman pud mo. Panaad na na. Kunong kabaw mo pa ipanaad nga di man ang ihawon sa ng kabaw. Mauna na idang last term. Last Sa term. kalibutan. Hanggang sa Wala ka kibatasan. tao. Na last term sa tao. Kana, mauna pa na ida. At inas boss, basig okras sa ang baylog baboy. Di lagi, Tulo ka buok. di kay napanaad na na. Nagahal naman tong buhi tong kabaw. Napanaad na na. My love, basig mada. Ah. Naawa lagi. Awa na unay na. Gazid gazid na drik diha. Tagwa. Gahapon na bagi mong mata. Ina babasig manzo. Di lagi. Tana. Luoy magkabaw. Luoy man ko. Oo. Di mo guno alam inang karnes kabaw. Ini manggod. Ta. Lami. Basta ako lang ingang boss ang chatan. Yung kabaluan na mag baboy boss. Kay ang buhi og gabaw. Ha? Badzi laki. Basi. Na, badzi ra baga jud. Pwede to pa anakon. Aba oh. Og badzi ina ang bayluan. Og baboy. Di lagi kay mao na idang isaad. Yung mata na insik lagi nimong mata. Manggod. Katugon. Na ako na bay kandis. Jamoy mo. Nag-ibid. Ato kasilong matug.